akong panalangin diya kanimo. Salamat kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay? Dito maglangan nami nga no. Ato ning atimanon ang sa tampo. Pila da kini sa kalaki nga mapatago lang sa nga paing. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Paing. Kini ako problema bahay ni sa away na mo sa akong asawa taon nga midako gyud hinoon. Wa na gyud matabang, misangpot gyud no sa panagbuwag na mo. Kun nganong inani no, inani ako pagsugod ang mga paghitabo ha, samtang nagkanta-kanta ko. In my heyday, young girls wrote to me. Everybody seems to have time to devote to me. Everyone I saw all swore they knew me once upon a song. Main attraction couldn't buy a seat. The celebrities were dying to meet. I've had every accolade bestowed on me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I've had my share of fame, you know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Always pushing, but you love it all. Do you have to learn to act like you're above it all? Everything I did, the world applauded. Once upon a star. Frame citation, hang on every wall. Get a scrapbook full of goods I can't recall at all. There were times I felt the world belonged to me, and so you see, if I never say Paing! Ay, tingog ng alam mo klak na. Paing! Dahil nga no, naisunog, dahil! Sunog ka naman ni Malak ka! Panglaban na ko na din eh! Ayaw gawa, nalimot ko. Manlamba ba din ko? Panglamba na din rin! Walang ginahin na naday! Sabi na ko nalaban na ka. Nabalik na lang ko. Giga ko nang umprak, pero wari hapon ka maglaban di ay. Kuhan ka na manlaba unta ko ganina ka, pero sa akong pagpirte mga initaga, wa na gyoy, ato patong luyog taon. Sabi na ay, mulusot pa dyan ka da. Inalang yung itapol na sa ka. Tapulan siya kabisag sa akon ay. Ay, sa panginahanak ay, kay bisag kugi lang isgutan taon. Uy, magkalabaw sa kong kakugihan taon. Kay og sugo lang isgutan. Di basta-bastaan ang imong bana taon. Wa pa gani ka kasugo na ko. Ako nang trabahoon. Mistang istoryahe ba ing. Oh, tinuod bitaw na. Unya nga nung wa ko magkakapanglaba, ha? Tungod lagi kay delikado init kayo, ha? Gikuan ko na sa kanang Department of Health kadi magpainit. Ya, wag ko ni atong taon heat stroke hinoon ko. Adi na ako kumanlabaso. Unsa may tabo? Ikaw na niya manlaba. Manong tong ako man. Heat stroke man ko. Unsa ba di mo ko pwede? Ano di mo ka pwede? Na heat stroke lagi at sigbalik, no? Balik, uba busa ka. Oh. Yati lilo ka na Kaya sa gusto ni mo, ha? Mag-ilis mo ka ta, ha? Ako yung labang-laba. Kaya ikaw lang may stroke. O, Sabi naman. ay, kabakuan. Bubuwag, ha? Bubuwag man. Ikaw ba lang ka? Di ay, gusto gid kang mabuwag na gid ay sad ta, ha? Gusto na ka mabuwag ta? Oo, iniglaban ako. Buwagon man ako. Di kuluro ka puti. Raan na rin mo, uy. Panglaba na dito. Lagay. Mao ni batasan ako asawa grabe kay baba nga kon mao imong asawa. Mura kag basigan noon lagi. Magpawa yun ang gugma ka ng sa gugma ang iyang himo nako ba.
Mao na nakaingon ko nga usahay kung sa akong kagaling nga perti gyud ako di malasa nga nung nakasawa taon kung masigan sa hapon. Unya. Pre, sagutan ba, pre, no? Pre, pagkita, pre. Kuha kayo na sa himas imong asawa, pre. Himas. Himas porbida sa dili. Himas. Sobra lanas ungo kay dunay himas porbida. Manun kay ingon kag kuwang sobra gyud si maso buhat ako. Ikuskuso magali na nako siya. Kakindot di aning klakihan, di ay. Batay gyud batasan pre. Karon mong gawas tinuod batasan. Kay sa unang uya ba mi? Bisag matunok ng tamtax, di gali na musugaik yung tingog, di mo isa ba? Kanabang di mo, di mo siyaok ba? Karon, Di ko ramiingo nga, aray. Pinaanak, aray. Pagkita, no? Karon, bida. Sa mapando lang tungod sa iyang kadanghag, ikay kuyog, ikay blikason. Oo, nga naman, pre. Ikaw may pasagilan nga, imo siya giblakingan. Dot ko dahil Ako na dipili siya, pre, kaysa kaniadto karon. Pre. Paano pa, pre? Anin lang, pre, bakasyon na lang, pre. Ha? Bisag 2 adlaw ba? O 4 adlaw ba? O di ba ka usak simana? Ipa-fail niya nga kanang wa ka sa inyo ba? Kanang wadyo kayo nung pilyo siya ba kasi inyo. Nga siya nang usa. Unya, tanaw na to, og di ba siya magpagita nimo? Di ba siya mingaw nimo? Ha? Manawag gani nimo, sa ato pa, gimingaw na. Put pasabot, may love pa na nimo. Love pa na. Mao ba ka na, pre? Or di sa nimo mao makahana mo. Mao gina pre. Ako dai pre, may istorya ta man eh. Mao na akong gibuhat sa una pre. Tanaw na ako nga murag na usab akong usawa ba. Usab ni dai with love. Murag mo wa na say feelings na ko ba. Aw, bakasyon ko sa mua. Wa ko maparandam niya nga usa bablig mga usa ka buwan. Dugay, nawag na ko nagilak. Baho ba ka na, pre? Sige lang, bao baka na pre. Wa lagi pre. Wa kang bantaw eh. Nakalagot sa kapre. Laliman ka pre na. Ako ko'y tigkumpra sa amo. Tigkumpra ta, ako'y tigluto, ha? Ako'y tiglungag, ako pa'y manglaba. Siya, hayay kayo. Ay, paglarga na ko, hapit pas mo eh. Ano kapit mo, pre? Wala may kaon. Wala may linungag. Ay, sudan, nga. Tapulan man mo, kaya mo ato gawas. Aron magpalit o ka ng lutong daan. Oh, pas mo. Ha? Kidot? Nakita na ko nga murag maayong gibuhat ti Preterius yung asawa da. Wa ko magduduha sa iyang giingon ako nga mauna ana. Mauna gibuhat sa dako sa kong asawa. Unya, Asa ka? kasyon ko ilang mama. Uy, milagro kwet. O sila gro. Gikan sa itong pagminyo, karon pagyud ka mo hiskot og bakasyon. Karon na ni, kay murag din naman yung panahon ako da. So, dili maayo. Tayo para good, be. Murag may nasabtan ko da. Ako'y buot mo ipasabot na nagdagi malas nimo, kay miingon ka magdili maayo ang panahon alam nimo. Ako ba hinungdan? Mo bakasyon ka? O gusto lang yun kang mo palayo na ako? Awan sa man eh. Pagkibuwag ka na ako. Ingon ko. Akong giingon bakasyon ko. Naran mo kuyo kag di ba okay na? Aw giagda sa di ay ko nimo. Kita dayang duha mo bakasyon? Ingon magud mo bakasyon ka. Karay mo gisulti dili man ta. Ay, sus, damot mo eh. Ugma lang ko larga eh. Madto ko sa probinsya. Sige, ikaw, di ko mohawit nimo. Pila ka man kaadlaw mo bakasyon? Usa ka semana, usa ka buwan, usa ka tuig? Usak si Manda eh. O anong usak semana naman? Usaha na ka tuig para sulit imo bakasyon. Ang mansag kadiyot na kay ka dito. Ang na kay ng kadiyot kaayo eh. Unsa? Hala, mao ba, Mari? Oh, Mari. Nagtuos ang mawili kung mubiya siya. Oy, anak gud Mari. Paugat gud. Pero, alam sa itang kumpiyansa, Mari, ha, kay Basig. Ato na sa salain niyang babae ba? Ha? Okay, Basig, pasangin lang nga niya para makaluga na siya og ato siyang babae. Aw ka na hinuon, Mari. Hindi ko makatuo, anak. Hindi ko makatuo nga may lain na siya babae. Aw, nga man kumiingon nga naagad siya babae, Mari. Ang ako ba, basin. Aw, sige lang, Mari. Kung tinuod man gani na, di gid siya magmahay na ako. Di isag yun noon mahitabo nga dawaton pa na ko siya balik. Mari. Ay, ko tinggi ay. So ko isiguro siyang pasyon ko ay. Bahala ka. Ikaw sa siyang cellphone. Kinsam kay tawagan na niya ay. Hello, Mari. Ay, Kumusta, oy? Ani, nag-antos gihapon sa tumang kagwapa. Sama ka na, Mari, oy. antos pas kagwapa. Ila Oo, sabi Mari, yan. oy.
Sige, sige, asa man ta? Oh. Uy. Oy, ang ganawan ko nga rin. Uy, mura pag... Sige, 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 balik ka sa man. Uy, Ganawan ko pusuroy, Mari. Oy, kapoy, si Puno Dris Bay. Sige, tubang ani mga di malasong pignaw. ay. Mura ka Sige, kumigo sige, ato na. Mari. Ay. Kaya sa man. Ah, Oh, minaw. sige, sige, kana. Mubakasyon na ning usa. Pupita. Ha? Ako, nari ko mukuyog, oy. Unsam ko dito. Magtakdal pala ko siya di malas. Oh, galagutaon. May ngawon, may ngawon. Ay, mas may ngawon kus among erasong kabay. Alabi mo ko sa mong iring ka daw Oh, Mari, uy, unya Ako, unsa hindi man. pa nung dungo ni Bayana karon ka. Signal tuo si Sir kay mo. Be, Sige, sige, Mari. asam to cellphone ako. Okay, Diyan na. okay. Hello, pare! Ah. Oo, mularga ko! Ugma tingali! Pagkakapagtiro ko na ninyo. Sige, Mari, bye, Mari. Ay, sos, daan ako pamista dito, pre. Nindot ko kayo pamista dito kay Daghang Gwapa. Yaman ako. Maes na mga kita sa gwapa pa nagsa, pre. Ba, kay ni-race bahay taon. Wag yung kita gwapa na rin. Puros na ginitong nawong, naginuton kayo. Di, daginutol na ning naong na kung animala ka, ha? Hoy, Baeng! Kung naginok. Baeng! Ay, Ako'y gipadungog-dungog ni mong naginuton og naong. Bahay na rin naginuton. Kay saan lang naong ni mong wag ginaong. dool ka, be, parbida. Ako, diyan nga ni mo kayo naong. Hilas mo? Usap dini, ha? Usap dini. Oo, usap dini. Dini naong, dini naong, dini naong. Ha? Di ba ni naong? Hika pa ni naong ako. Hika pa ni. Ay, ay. Di ba ni naong? Hika pa. O ka na. Onya, di na naong, ha? Di ba na naong? Hika pa. Kaya, hika pa ni yun. Be, sa mukan, bay. Oh, onya, usap na. Ha, di na naong? Ha? Di ba na naong? Kamisa sa imong lubot, uy. Karan! Mangkahibilad yun saya kong asawa taon, ako lang taon sa siyang gipagsultihan sa bugnaw nga paagi. Unya. Unsa si atong panagsulihan? Dahil, nita, karang ato ibutang sa mabugnaw nga napagsulti ha. Dita mo gamit og mga hait og masakit nga puwang ba. Pero ato ini mo sa atong gibangian taon nato nga wag ko kibaw unsa ni. Unsa wa kahibaw? Wa ka kahibaw? Ay na lang tapaing uy, wa kahibaw. Unsa man yung problema na to day? Suma nimo. Ikaw na ibaw kag unsa atong gibangian taon? Wa. Oh. Parehas na, wala may baon sa nagawayan na to. Buot lang nimo, ikaw lagi nangaway na Ako ko. sa taon, wag ko mangaway ni mo. Waas imong mata? Masuko ka magsultihan ka? Okay naman tayo magsulti lang ta ba? Pero ka nang sulti nga, dili kay rakrakan ta murag masinggan sa pon. Hindi sa namayo eh. Ay, buti mo ibasabot, girakrakan ta kasaba, ha? Nagtuo kang machine gunner ko sa pun. Ikaw unsa man ka? Sniper ka sa Vietcong. Hindi ka, oy, probida sa nimo. Ha? Nagtuo ko? Diha ka nagkamali sa imong sayop. Oo, sa. Ano sa? Ano na pa bang buang papaing? Gibuhat ko na ang tanan, gipakita ko na ang angay ipakita, pero wa kang pake, wala kang pake. Nagpakabuta ka nga unta budlat naman untag bata. Og di ay budlat ka bata, siga pag yun. Ikaw na day, bro, hinubra na may, sobra na na Hilam imo, niya. sobra na. Tuslokong ko ng mata nimo. Inang tuslo ka. Inang tuslo ka. Day! Aday, di na itong kainit sa oray, ni. Palihog lang taon, istoryahon ta ning mabugnaw paagi, Di day. na ni madag bugnaw pa ay kay kining atong nahimutangan perting alimuota. Mao nga ayaw kog sultihi nga ipaagi tani sa bugnaw nga paagi. Ang buti ko pa sa bot ba, di na ito gamito ng kainit sa o. Kung init ang hisgutan paing, wa manginit ang akong ang nanginit na ako mga akong lubot. Nara kong gipalingkod di mo dire, wa pa'y komersyal, nya karon mo imong kang di na to gamiton ang kainit. Ikaw sa di kalakihay noon. Bisag unsa pa'y buhato nimo paing, lisod na gyud kay magkasinabot kay nakita nako nga wa na kay gugma na ako. Taon ko dito, oy! Kani tinuoy. Naibaw kung wala kay pagbati na ko paing. Ang pagbati diri na akong bati na kay mo pagbati. Mo na pagbati ka bati. Oy, sultian, di ka taas sa kaya akong pasensya ni mo. Pero og mahurot ka nini akong pasensya ni ta. Bisag unsa pa mo buhaton nga makiguli ka na ako di na yun na may tabo. Kay natandog na ang nakatugkog garbo. Kay ngano paing, nagtuo kag ikaw dunay garbo? Ako wa kay garbo? Bugno mo sa atong garbo. Ilom di, oy! Ay ko kagita ng buwag mo paing ha. Kay di siya ko madaan ang kadlokol mo buwag. Buhati ka, Luka, pero di nagalin ka mag-usap na imo batasan. Posible nga magbuwag kita. Aw dili buwag. Kadlokon man ta. Pila ray pag-ilis og bana. Ayo! Special offer, ma'am. Special offer, ma'am, sir. Special offer. Special offer. So dali. So
Dere, special Pero offer! para masudlon. Ay, pagbuot kay magbuwag na ta. Special offer, ma'am. Ma'am, special offer, ma'am. Nakata ito test. Buy one take one, ma'am. May discount pag yun, 50% kay installment basis. Pag yun sa, mga kining, magpagkangkon ka, discount, ma'am. Ay, kabala ka dong, na ako special offer ni mo. Wa na explicar, sugot na yon. Ug ang nakanindot, kay sugod karon jer ugma. Ah, Nindro daw pira di ma'am. Sobra ka special offer. Nyaon sa man, okay? unsa na ita, unsa na Ay, ita. pagtingog diha kay wa na kay labot sa akong kinabuhi. Buwag naman kata. Sige dong, okay ka sa akong offer? Sige. Sige na, okay na. Adto na ko puyo sa inyo. Dali na. Ay, kani. Murag man ni. Ay, nakakaw dita. Akin yun, toy. Kisa tingali mo. Tawag lang rong angga, sir, nga boy. Unsay boy, ha? Unsay boy? Boy man yakis. Abo, unsay toy. Jesus. Tara, ma'am, tara, ma'am. Oy, ay! Lita! Ay! Wa may tigog-tigog ka kung asawa ni Koyong! Ay, maggoyong banyakis na Lita! Lita! Bala ka kay ko sobra taong panluod sa kong asawa taon. Lain na kayong nias kong una kay wa na gyud siyang kitas bay. Saon man nako. Unsa may akong buhaton taon na ako kasawang muuli taho sa moa? Palihog, tambagi ko nyo bambi. Unsa man kung kamoy pasultion, paing. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito ka ng adlaw, Gulyat. Atong sender, Atong si Paing. paing. Oh, mao na diha Oh, si paing di ay. Kanya kanila sila sa paing og iyang asawa lagi taon. Kada bang yahay palabuan na is garbo. But di ko sabot Ay. nila. Oh, motawag si paing sa iyang asawa, motawag siya kumari, mag-away-away moingon mare. Okay, kuan ko dia mare. Ay gwapo dal bar kay ito kuan. Nya si paing sa di ba sa oy pre. Oh, larga ko pre kay adto ko sa kuan ana. Ay, sila pa siya. Yahay pa siya ay. No, Unya sobrang matayon. na Way naabot mga pa buot. maningil ati pres. Oo. Pag paningil, sa sir special offer siya. Ayaw pagtingog diha kay wakilabot. Murag iyang gipasuya iyang bana ba. Ah, Ayaw pagtingog diha kay wakilabot. O nya inahang. Hala, oy. O kinsa tingani mo tawagalan ko boy dong. Sir, boy. Boy. Unsa? Boy? Unsa yang siya? Boy manyakis. Siya, tada mo kay tudako ti ka dali. Aporti Hala, labot pa. oy. Ayaw kuyo ka na kay manyakis na. Balik na dita. Taon niyang Niuban ko saon di niya. ang asawa. Ni kuyo gyud Nga siya. naman, kaila na. Ya pasuya Apat kahanggaw, gud, oy. Pasuya gyud ya. Mga magtiayon na. Wag hinungdan. Yung iyang pautan, ako saan ako magkang kuwao ng asawag balik, no nana, no? Murag ana ba? Doon na ko kaming igiyan niya, Juan 14, versikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang ako mga sugo. Mangayo ako samahan o gatagan kamo niya glaeng magtatabang, aron makiguban kaniyo hangtod sa kahangturan. Sa verse 18 niya na si Jesus, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Ang kunong gibasa, kay aron pag-encourage kaniyang Gulyat, nga tinanglan, mag-usa sila pagbalik isip ba nag-asawa. Kanang pagpalabuan ay, sa kaninang istorya sa kakaraanan Gulyat sa mo sa bukid, kung kayo ka, tubig siya. Kung tubig siya, pwede kayo ka. Dili ka mo magparehas ka kayo, o sa kakatipres paron, dili mo siga. Para na ko, no? Dagko na mo, oy. Tinuod na eh. Wala mo, Dili, no, patambat pa mo, nga dagko naman mo. Paing dong kanang Ala, kasabang manang. Malit lagi kanang. Malita. Dili, oy. Ginana ba Tinuod bitaw. Tinuod ay ganung ilang problema ati pres kanang ambot lang bro Wilan binata. mi ba? Wilan mi. Way lami ning inyo ha. Wala mo'y tambag oy kapot. Di, ako ang nagyod kanila, Amo na lang. Gulyat. Ay, basahin na lang dyan, bam. Matay ba be? Kato akong ibasa, eksakto to, nga, doon ay paambit ato ang pare, nga, gingon ang pare, nga, kanang na ang, bisan kung unsay imong nakabot, unsay imong nahuman, unsay imong nadawat, Kurso. unsay imong, kanang, napundar, dala ba kay mga kwarta, daghan pa kagbalay. Ang importante nga, naa ang ginoo sa imong galamhan. Kana. Mao. Bunang silang magtiayon, murag layo-layo tingali sila sa ginoo aning orasa. Layo, Kanang kuyugin na ninyo pag-ampo, sir, kanimo asawa, o panaglitan, tuan nila ka magkaha, paninguha agad nga mabalik diya sa inyo, aron ninyo panimalay mo balik og barog, isip ikaw ang haligi, o mo balik og kahayag, isip ang mga asawa hayag sa panimalay. Pila ba edad ani nila? Mura magway mga buo. La, Mga 40 na ni sila ate Uy, pres. wapay bago gago. patingin minyo Gulyat, wa pa may anak. Wala pa may Isa? anak. Umrag bago ba bitaw minyo? Aw. Magbago ba ni sila? Okay ra mga batanon, pero di gapon kay Adi maayo ate pres ay Tapos, digit para nako. Yahay palabuan is garbo. muna. Ay patasana is ihi. Sakto tingnan mo Gulyat, nga binata ra, no? Minata gyud ba? Sa ako lang gingon nga kanang uban nila magmapag-ampo, sir, aron nga mga asawa,
makaamgo siya nga siya isip asawa usa siya magdaot tas kahusay sa inyong panimalay. Sa ako nang kong hayag sa panimalay og ang bana haligis panimalay. Sagdi lang may mga bayot kay mga anay mamis panimalay. Salamat ko na natin sa doon. Kuna ko ang puzzle, tiyan.